Ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello, kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales. And then akong partner sa Abdari si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ano sa kita nila itong andang tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita. Always say a prayer, mga kiksunan mo. Na importante ang atong pagabuhaton, unas tanan. Ang atong pagampo, panalangin. Ito sa labang makagawam. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang maghatag ka naman. Sama sa grasyang produkto, ginatag sa SID Marketing. Sama sa Panyawan, Herbal Capsule, Kugong Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta SID Marketing, tatak, magaling, kini si Trifon Morales. Okay, kiksunan lang itong arong magtanampo, no? Ang atong suwa tampok ron, pinadakin is usak ka, babae, nga nagpatago lang siya nga Marsing. Kinagibatan do sa radyo ni Ray Arellano. Kiksunan ang atong sender, si Marsing. Kinindaghang managsuon, nindot unta kaayo, pero aray mabati inig abot tas mga pag-umangkon, labi nagmaminyo na, maginilugay na mas kabilin sa apuhan. Mao ni among sitwasyon, pero araw inyo kayong masabta na akong sugilanon, no? Ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ko ay di na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik. Ay, Marsing! Ay, naghanap-hanap sa'yo na. Ay, mo pag-umangko na. Kinsa? Ay, mo pag-umangko rin. Unsa ka? Hala, kinsa ko kinsa pag-umangko na? Ay, sos, gusto dito. Gawson ako, be. Gusto ako. Uy, kinsa maning mga bataa? Uy, anak bitaw ko ni Noy Tinang, tiya, tiyo. Unsayngan? Ako pa, anak ko ni Noy Tinang. Patay-patay ka, ruhon ta ni Bi. Anak ka ni Tinang. Unya, nagmanoy ka? Woman ko magmanoy, tiya, tiyo, si... Daoy, tiya pa ya, uy. Wag na sa kailan ako. Anak, magkakas akong igsuon. Lagi. Pero kadiyo trago dahi, hang anong nagmanoy mga dahi. Dapat unta, no? Angay unta, no? Tatay o papa ba? Mama baron o nanay baron. Pero ano man taong wa man kawit taho sa mong ginikanan taon. Dili, tiyo, oy, tiya. Ambot na akong ipasabot pa. Ako anak ko ni Nunoy o Tinang. Imo man ka nang igsuon si Papa Nunoy. Ay, pastila. Day. Anak day ka ni Manoy Nonoy o ni Manang Tinang, ha? Hala, anak day kang manoy nunoy? Oo. Ako bitawan ilang ka na kinamagwangan, tiya, tiyo. Hala ka tos titay? O, tiya, tiyo. Ako bitaw ni si titay. Ay, pastilan pagkadakuan ako ni mo, inday, uy. Hala, no? Hala, katapusan na tong katong niadto ko sa inyo, ha? Katong namista mi, pagkagamay pa ni mo ato in town, uy, karon. Hala, uy, bangags ilong naman ka, pagkadako na ni mo. Huh? Ay, arang-arang ka, nahinumdum na ka na ako, tiya. At binakog dili di ka kailan ako. Ay, dili, oy. Pag ingon ni mo nga anak ka ni Manoy Nunoy, oy, nakakita dahil ko sa imong kilay nga murag, murag tres karakter. Ano nakaingon dahil ko nga ikaw, yun? Pastila ni mong bataa ka. Oy, dali, isuot na rin, oy. Kinsa may kauban ni mo? Ako na, tiyo. Dali, suot ka rin, dali. Dong Tibor,
Dong, ay aram na ka diha, uy. Ganun, Uy, nagtukog nilakaw ka. Kanang palitan sa dito og snack si Titay B. Pastilan pinangga ko taon kay ning bataa, uy. Sige, padayon na dali. Gaong-ong na rin murag na sis bangag sa gukoy. Padayon na. Dali, Inday. Sige, kaon di, Inday, ha? Ayag uwaw-uwaw, ha? Kumusta naman is papa nimo? Si mama nimo, kumusta man? Na, si Papa Chacho. Muundang naman siyang trabaho. Uy, nga naman. Kay sugat itong na mild stroke siya ba? Naulian biya siya Chacho. Ang wa ramada ang iyang memorya. Usahay mahinumdum, usahay pod malimot na. Ug sa suga pa, murag kapundiro na. Paong siga, murag natandog yung gamay ang iyang memory Chacho. Pag-atake niya. Hala, mao ba? Ulagi Chacho. Limtano na kay Papa, uy. Usahay good kadang mo ato mi sa bangko. Nya, musa kay may elevator, mukalitan siya kasuko. Uy, nga naman. Mangita siya sa ingig daanan. Kinsa ko na nagkuha, nga elevator man tong among nahimutangan. Hala, no? Magtuuban siya nga, iya tong kwarto nga elevator man to. Kaluoy sa taong manoy-nunoy. Uy, nya si mama nimo, kumusta man? Si Mama Sad, okay raman noon. Nga hinahinay lang siyang kuan ka ng panaod anang mga gagmayng kinason nga ipapilit bitaw sa figurin. Ay, mao ba? Kaluoy po taon, no? Nya mo nala inyong panginabuhi di ay. Nakatrabaho naman ko Chacho. Nakasud man ko sa call center. Mao nga ako na nakinahinay ka ti Manila. Nya si Mama, akong tampamdangon aron matiman si Papa. Pero ingon man siya nga sagdi na lang kuday, at least makatabang-tabang ko gamay sa atong panginahanglan dinis bay. Unya, dili man mabiyaan si Papa ni mo kay ni araman ko dinis sabay. Manisulti ni Mama Chacho. May kay wa sadya pasagdis papa nimo, no? Ay, nanastibor ay. Day na bor. Dali, Inday, mga unta dali. Naluoy ko sa akong igsuon na si Manoy Nunoy. Kini ako mga igsuon, nagtapok ni silang tanan dito sa among lugar gyud. Ako kay nalahi man ko, kay naglain naman kong puyo, na naman ko sa may syudad dapit. Unya to? Gipari man ko ni Mama o Papa Chacho, kay mag-meeting ko namong managsuon. Upat man makapuok, unya namatay naman ang usa si Guada. Manang tulo na lang makapuok. Unsa man ko ni mitingan, day? Ambot lang Chacho. Wa ko kay baw. Gisugo naman ko pagpaanin ni mo dinhi aron pay baon mo. Kay sila dito, ang tuloy ni mo ka magsuon, nag-meeting naman sila. Ug mao nang gipaari ka kay mag-final meeting mo kanang kumpleto na mo. Mao pa? Unya kanus man ang meeting. May plano di sila nga ilang ibaligya ang gamayng luna nga nahabilin sa among mga ginikanan. Unya to? Manasabutan ninyo, Chacho, kanang bahin sa yuta para kuno magamit ninyo. Unya, ang usapod kuno karason nga mag-abot kuno mo tanan kay dana kunong reunion. Ay, mao pa? Kininday, murag nindot na minaw ko ninyo. Bakasyon lang sa tagapit ito. So, matulog adlaw lang ko, okay na kina. Ang dali asad anang tulog ka adlaw, Chuy. Bisag usal ka si Managod kumpati na na. Ay, naamasagot taon na trabaho sa tiyo ni Muday. Lisod mag mo absent na. Lain na ba na ilang trabahuan? No work, no pay. Maya na sila. Ay, mausad no. Pero sige lang, Chacho. Ang importante nga naa mo dito para makapundok pod mo. Mausad. Nya kanus ang magikuno ang meeting dito. Karon sa bado, Chacho. Sige. Ako lalabsinan lang. Pagkadami lang na daan, day, Barsing. Mga to kita ng adlaw. Mayo kayo nakalugar yun mo, Marsing. Manoy, oy. Mag-meeting man kuno. Mag-meeting man tang managsuon. Oo, kay nakasabot mo good mi si Makoy nga kadang kamayng luna nila ni Papa ug Mama diya sa may karsada. Para mabahay na tong totoo kay nangailangan lagi taon og kwartas Makoy. Unya, ako pod. Sige. Kamo agad lang ko ninyo. Na magkahay buyer. Nanay mitan ausing, unya mingon nga mobalik ra siya. Pero sige lang. Ug dili to mobalik, nami kay pwede daghang mo tan-aw. Basig makauyon. Nya pila man sa baligya ng tuana, Manoy? Mao na yatong mitingan ron ni Makoy.
Kay, tuntuwa man lang kita. Karon abot ni Makoy. Unya, samtang mag-meeting ta, na ako'y giandam nga gamay sa lusalo na to. Agi ba pag abot na to, pag-usab, kay dugay-dugay na biya, tangwa na ta magkaabot kitang totoo. Mao nga, hikay ko gamay para na to. Mas maayo hinuon, Manoy. Wa pa mas Manoy Makoy, nganong nalangay man. Alas 5 pa mag-uyang out sa trabahoan, pero ayan na ba, na to siya. Mari na to siya. Oo, sige. Mutabang lang kog hikay. Unsa man gipangluto ninyo, Manoy? Samtang nagpaabot mi nga maabot ang usa namo ka maguwang si Manoy Makoy, mitabang-tabang lang kog hikay para sa among salo-salo. Unya, Manang Tinang, unsa man ang giluto nimo nang? Ay, pinobre lang gud ng hikay day. Manay gitawag og basoy. Mo din ay basoy. Ikaw sa nas batsoy. Dili na igdugo. Ay, mutabang ko man lang, be. Asa pa may lutuon diha? Ay, ayaw na. Kami na'y bahalaan ni. Lingkod lang dito. Nung sabiya ka, oy. Bisita ka na mo. Mao nga kami na'y bahalaan ni. Day, so sige pang hiyap niya. Tulkod ka? Katugon Bantay ka man man, ko, eh. Ansa? Bantay ba? Nga naman? Pura lagi na siya guwang kasoy atake, no? Ang uban, isang mga tuwi, pagkapinikan sa pag-atake. Mura klaro agi atake. Ang uban, maglisod pagsulti. Unya ang uban, maglisod paglihok. Kaya napralayas ang katungat lawas. Pero manoy ni mo, may kinulti sa? Bitaw, no? Pa, na si Tio Makoy, naabot na. Ay, nanak ko nus Manoy Makoy. Dali dong, atong-atuon si... Uy, kumusta naman ni igsuon akong hayahay pas mga pulis? Doy hayahay ba, oy? Bataka mo lang taong ka Manoy Makoy, oy? Ay, sus. Ay nalanta ninyo. Abi maganin ako di na mo mapakita, ginamo din kay maayo na inyong pagkabutang dito. Dato na kay mo dito sa inyo. Uy, yung sagot ay dato, Manoy. Bataka man lang kagtabi, Manoy, oy. Ay, sus. Pastilan ba ninyo eh. Anak din ng mga taong muasinso na no? Di na mo paramdam sa mga kadugo. Unya og pangutanon mo kumusta na, di mo ang ko nga perti na di lang datua. Kung sabot tayo dato, Manoy. Uy, pataka man lang kagsulti. Og dato pa mi, di mi magtaksi pa ingon din ni, uy, mag-auto gyud mi. Pero unsaon, wa man taon mi auto. Mas may manggani ka kay napa kay tricycle, kami wa gyud. Liman ka, taksi sakyan pa doon din eh. Analanta ninyo eh. Digin mo madool eh. Nung sa maning imo, Noy. Wa ko kasabot ni mo gyud. Ay na lang, Mukira. Dali na mo, Marsing, Makoy. Mag-meeting na ta. Para iniguman sa tong hisgutanan, luto na tong sudan nga ipaluto sa nako. Aw, mga andayo ta. Dali mga ni. Arite diri sa may sala. Isip ako'y kanamagwa na itong managsuon. Unya, totoo naman lang tayo kay wa naman ang usan na ito kay suon. So, ako mao'y mahog ini designing officer. Okay, una sa tanan, gipatawag ko ning mitinga para masabutan nato ang bahin ning usa kayuta nga sayang kayo, wa matiman. Unya, mas may tingali, nga ato na lang ning ibaligya. Ug bahino nato kung pila ang halin. Aron sa ingon, mapuslan na to. So, kamong duha, musaman okay ra mo nga ato ning ibaligya. Kay, pila na katuig, wa magula to mapusli. Mayo taw, giabangan pa na, kay makadawat ang binuan. Sige. Ako okay ra ko, anak Manoy. Ako di ko musugot. Nga naman, Makoy? Anong musugot man ko nga, pilar may kitaon o ibaligya na. Gamay ra ko na. Pilar ko na ka square meter. Ay, bisa gamay. Mahalin maghihapon na. Mahalin bitaw. Pero pilar mo lang tahan, ha? Okay rin nyo, kay kurtahan man mo. Bisag palitong pa nag 20 pesos, wanay, wayagoy mawa ninyo. Di na masakit para ninyo. Akong pamilya, ibaw biyagin mo nga, nag-abang kami. Maayo mo, kay naman mo ikaw galingon yung yuta o bay. Yan, sa may buti pasabot na Manoy Makoy. Suluho na lang ni mo. Dili sa na maayo, Makoy. Pilagog tang pulos mo puta na kinahanglan og kuan kwarta kay pamilyado ta.
Ha? So, nakinahanglan ta og kwarta. Di ba? Dili man kay ikaw ray nagkalisod. Di magod manoy, ang ako unta ba nga kung magilanay maganit ag managsuon tang to, tanaw sa natong kinsay labing nagkinahanglan, oy. Katungwa kayo magkinahanglan og kwarta, di lang mo unta mapil-apil, ha? Taon si buti pasabot mo Manoy Makoy. Di ko nimo paapilos bahin. Kamo na lang dayon duha. Ay nga nanawag pa man mo namo. Wa na lang unta mo musulti nga mauna. Kung gusto man dayon ninyo nga suluhon ra ninyo. Ay wa na lang unta ko ninyo sultihi. Nya karon gipahibawa man ko ninyo. Aw unsa ko di ay ni. Gusto ra di ay nimo nga kamuray magbahin? Naunsa ka man sir ay paghinakog Manoy oy. Samot ka lisod lisuron kas imong panginabuhi ana. Wa mo'y labot. Oh, Manoy. Oh, yun sa itong rodak ko, milang tingog, meeting sila, naglalis man yun. Ito, nagpanglatahon ng mga kanaan. Ito, ako. Ang nagkadaot maguni mo kay di ka maong mutanaw sa sitwasyon. Angay unta nga mutanaw mo sa among sitwasyon. Naglisod gud mi. Unya, amo din ang saog naglisod mo ron. Ay, matong inyong giingon nga kitang managsuon. Gamay naman lang ta, ha? Magtinabangay kita. Tabang din ang inyo, ha? Tabanin ninyong gihimo, ha? Tabang magdoot. Makoy. Di man na hustong imo, hado. Kung gusto kong tabangan ka na mo, dili ka mag-iningon, ana. Dili mo na maway rason aron tabangan ka na mo. Kung nakinanglan kag tabang, labaw na ko. Na-stroke ba ko? Daghan kay kong tambal nga gamitonon, gimintain, ikaw. Yatake day ka? Wapa! Oh, wa man day. Sa to pa, mas okay lang ka kay nako. Ako gitake ng ko. Kumain na lang gani kay, wa ako ma-paralyze. Ang nadamage rin ako, ang ako rang memory. Pero magkainumdum pa mga kamanoy. Makainomdom pa, pero usahay malimot ko. Parehas karon oh. Nagunsa gani katutangan eh? Nag-meeting ka Manoy oy. Nag-meeting? Ano man? Ay, titay, day, titay. Ay, tiya. Nakatumarik tambal sa papa nimo? Oo, ganina. Pero, dili man to sa iyang sakit sa iyang, ang iyang gitumar. Oh, unsa man tambalang giyang gitumar? Serugan. Sa? Yun na. Nga naman mo. Kinsa man mo. Sa inyo tuyo, ha? Sa inyo tuyo na ko din, eh? Day, titay. Tiya. Tawagas mama nimo, be. Patumaran tambal sa papa nimo. Sige na. Naon sa dito kanina, marag intag ko yung tingog. Da, Manoy Makoy, oy. Unsa bitaw ng tawhana. May kalagot man tingin na siya daan ako. Palutuon ko ni Daan kung makakamot bigay. Ano mo ko? Yun sa mga. Ay, wa man good. Nagsulti lang di maayo. Ayon saon, may gawas man ang kinaiya nga. Kinaiyas pagkahakog. Ha? Mo ba? May dan siya buti mo pasabot na. Gusto niyang ibaligya ang bay. Unya, diday ko iapil niya sa bahin. Kay lagi, wa ko ta magkinahanglag kwarta. Kay maayo ko no ang atong pagpuyo ba? Ano? Hayahay ko no kay ang atong pagpuyo. Hat sa dunay hangin. Pero may hangin, lumot kayo. O, sa kay lami ikastorya. Mo kay naglagot ko. Nayabag siya. Yabag siya. Sa badiha ay, suko din na siya. Wa ta magparamdam niya. Naunsa. So may kalibutan na itong nangaunsa sila diri. Busy na sa itong panginabuhi, sad. Dapat unta, musulti sila kung sa problema nila. Di kay maghuwat sila nga, mupaduol pata nila. Ay, pila naman tayo pagsulti. Uy, nagaunsa sila dinhi. Ay, unsa nga. Naunsa taglubi na. Naibutaw dito. Nga maulit ta. Nga si Manoy Nunoy. Ay, may na makulutahan ko na sila. Ay, yung kulutahon man mo, uy. Sagdinar sila. Sige. Mananghid ang ko nilang tarong. Manoy, okay na ka? Nakainom na kasi mong tambal? Oo, manahal. Salamat, Ting. Mulit na lang tingali mi Manoy. Uy, kay murag lisod man ng mitinga. Wa kong kasabot. Lisod good sabton. Kay mga pobre man mi. Di man may paniyas diyan sa uban. Mga dato na. Kung nagkikaila na mo. Manoy Makoy, unsa gyud ay problema ni Manoy? Kamu ang dunay problema, oy. Kay mga hakog mo.
Namoy dagang kwarta, yung mangayo pagyapon mo din eh. Dapat unta, inyo lang ipalabi ng kanang ng mga pobre ba, namong mga pobre, inyo ra unta ipalabi na mo. Pero, naong mo din mong kwarta. Taon pagsulting inaana mo na bida. Hoy. Pagkapila-pila, Oh. pagkakilabot na sa pamilya do. Ayay. Tibor. Patahir ba tong kabaw? Ikulata na ko na. Wa, sa una, pero karon sado naman may. Pabil niya na ta. Sawa mo na ako. Kung sa'y problema sa Ay, dako. lagi pagkapila-piloy. Wakay labot. Ikaw na ako mo na parbira. Dapat, mangayo mo siya bahin taon kay may katungod ba siya? Anak mo sab siya. Hindi gusto ka suluhon sa nimo taon. Usay suluhon. Binuang manig imo. Ay! Sama ka na! Yung sama mo eh. Ano pa nagsupagay mo? Tibor! Ay na lang, Tibor! Para na kusket. Yung sama mo eh. Ano na mo din eh. Giyahak ka niya eh. Undangan na ninyo eh. Undangan na. Mao na akong problema kay gusto sa akong maguwang nga sila nalay magbahin sa yuta. Sa halin sa yuta nga kabilin sa among ginikanan, mahimo di ay na, anak man ko. Pero kining maguwang na kong usa, maldito kaayo, gusto gyud niya nga sila ra, di ko papilos bahin. Pwede di na di ay, yak? Mao na akong problema. Ma'am, nani basahon diha, ma'am? Unsa man og kamo ang pasultihon? Marsing. Good morning mga mama. Thank you kaayo mga mama sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. Nagawa sana ayaw mo kalimot og palit sa OBM special tasty fish cracker og Paulitos macaroni crunch kay lamay. Tinuod yun na mga mama, no? Ang lami yun kay imnon para sa mga bata. Kana yun taong Don Pepe Tablia. Mao na inindot kayo kay wa na cholesterol good kay ang gilifine nagmaayo. Ang mga uwil wa na mao na nga pure na yun siya nga kakao. Wa na nay oil. Lami kay na imnon sa mga bata. Pwede galitamin nga na. Unya, ang mga bata sa nga maglakaw-lakaw, suri-suri, bisag asa, ay inom sa mong Don Pepe Tablia, ha? Kaya niya, kaon sa Paulitos macaroni crunch o tasty fish cracker. O ingon man, ang OBA may special kay lami. Unya, sa tanan po mga tao ni si Raul Alibio Isoto diya sa Konsolasyon. Kumusta ka diya si Raul Alibio Isoto sa tanan nimo mga tao diya? Labi na gyud sa mga tao ni Inday Lera Casquiho diha sa atuang Cordoba, anak ni Kusyal Dodong Casquiho. Kumusta ka diya? Kusyal Dodong Casquiho. Salamat kayo. Kunya sa tanan pong mga tao ni former Kapitan Jude Ramos nga nagbuhat siya Miguel Puljar Fertilizer. Good morning ni mo diha kap. Labi na yun sa Toledo. Basta Toledo, Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito. Salamat kayo, Kuya Nick, nga ang imong ipagamit sa imong mga tao nga kape. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban sa imong trabaho adlaw tanan. Thank you kayo ni mo diha, Kuya Nick. Og labi na yun sa mga tao po ni Bite Me or Choy Asnar. Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kanki, og si Ma'am Customer araw nga ila pong mga bisita ang gipagamit nga kape ang Sed Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Unya sa mga tao po ni Kusyal Lester Daan diha sa Talisay og ni Kusyal Francis Espares diri sa syudad. Unya sa mga tao po ni Pari Dave Tumula. Kumusta ka diha, Pari Dave? Hari Iran si Bang Nobi Abelia Cabatino. Kap Grimar Bariti diha sa South District og si Congressman Bibo Tabilianusa og ni former Mayor Tavi Osminia. Salamat kayo nga mo imudagan sa atong pagka-busy bayon. Sa Norte, Doc Boy Labilia. Salamat kayo. Diri sa Bilisan, Bohol. Sa Bilisan Barangay Kapitan Albert Bompat. Doc Albert. Mrs. May buntag nyo tanan. Labi na yun ni Cap Ray Marimon diri sa Bien Unido Bohol. Kumusta ka, Ray Marimon diha sa Bien Unido? Ang usa sa mga kapitan po nga buutan sa gayo sama ni Dong Albert Bumpat nga
Sige lang katawa, kadulo ni mo. Magisir yung tao na Why parubiyag. problema? Parubiyag lang Unya, tao. maing tao. Oh, maing tao. Gaan og buot. Gaan. So, tinuod na Ate Pres. Gaan jog ng buot si Dong Albert. Parubiyag lang taon. Parubiyag, ha? Thank you kayo. Dong Albert Upat, salamat kayo. Hindi, Joyce, salamat kayo. Okay, Ate Pres? Okay, kako sa pasalamatan ang tanan. Nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayong sepyata pag inom kada adlaw, good. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, kung nagkamukaon sa imong pamahaw, inumdaan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo maugyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mukaon sa imong paniudto. Og ingon man sa gabiis, sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ugulyat sa di pa de kumukuan sa usada ko nga Kugon Herbal Capsule. Ako nang ipaibaw, doon ay nagsulti na ko nga iya bitong kaning atong herbal. Sed Panyawan Herbal Capsule. Gawas nga iyang gitumar para sa iyang diabetic, no? Iya katong doon naman sa samad. Oo. Nga nilawom. Oo. Iyang gibubuan. Tinood natin, Pres. Mahimo, dili na kay inyo ng imnon kung doon na mo'y samad nga murag ni kuan gamay lang nga ana, no? Buay mo tong ikuan ang iyang capsule. Sa to kanang kapsula. Kapsula, ibubu ni mo ang katungsod sa kapsula. Niya, okay ra gyud kaayo. Wagoy dagang kuti-kuti gamuna do na kay buhatonan. Imo lang bubuan ang imong samad. Okay ra jud, maayo gyud na. Tinuod mo sa gyud natin, Pres, no? Kay kato akong amigo taon nga kanang sakit kay iyang ipon si Ryan Kangki. Sakit kay iyang ipon na ti Pres. Iyar gipato sa iyang mata. Ang kanang duga sa kanang makabuhay. Duga sa makabuhay ba kanang pure nga na buhi nga Panyawan. Ang siya pangalan natin Pres, gakuha siyang dahon. Ang katong duga, bagon. Ang katong duga ati Pres, iyang ipato siyang mata, naayo ang sakit sa ngipon kay kuniktar ba rin natin. Kuniktar man. Oo, tinuod na. Mao nga, ayaw mo pagkuhan kung doon na mo'y mga samad, maunay buhata. Gawas nga imong imnon, sa diabetika, imo pa dyan kung doon na kay samad. O, padayon ko. Sige, Ate Pres. Kadong na problema sa bahin na niya tong kidney o UTI, ayaw na magkabala ka anak, di na mo angang mahadlok or mag-uol tungkol kay doon na ni makaayo, doon na ni makatambal anang atong gibati bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon. Kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alay sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, mas Kugon. O sa tanan po na itong mga kaigsunan, salamat kayo nyo tanan. Labi na sa mga tao ni Ma'am Nenen Moreno, si Ricardo Moreno, ang ipaggamit iya yung mga tao sa SED, Linamituel. O labi na sa mga tao po niyo, Faye Bayarcal, diyan sa Bayarcal City. Sa Katipunan, salamat kayo. Inday Mili, o sa tanan mo mga tao diha, Ma'am Faye, thank you kayo, salamat yung kayo. Kay tinuod yun mo agtang sa tupaduhot, pamaol, para kitsikilawatsan, barikos meds, katul-katul kuto sa kabataan nili, kay pagita sa dinggi, kung maghaplasta sa tuang sedlen, ito ay gaan, harama palit sa butika, di ba din? Tinuod na sa butika, rin makapalit, pero na Facebook page ang SED Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Away lang i-type ang Panyawan Herbal, unya makita na tanan dito mga produkto sa SED Marketing, ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, SED Element Oil nga mo'y gigamit ni Brad Baoy. Si Brad Baoy, police mo na sa mua. Igagaw ginan ako. Og ni Brad GM, og ni Sir Stephen Rosana.
O kanang nasa sa celebrity beauty shop dito. Oh, na dito mga mga kakikol, mga produkto sa seed marketing. O ang Panyawan Coffee Mix nga mo imnon ni Kuya Jerry Gordon nga umaabot nga kapitan sa Okanya, Karkar City. Og ni Kuya Danilo og ni Kuya Julito. Oh, thank you kayo. Pero GC Baran. Oh, Kuya GC din, ni Kuya GC. Oh, og manang layo-layo gid mo butika mga kakigol ginagana. Layo-layo gid mo sa mga butika, pwede ra sad mo mag-Shopee mo, mag-Shopee na lang ta. Shopee na lang. Okay, Shopee to tanan ha, kung layo tas butika. Bam! Good morning! Binala to ang monitor ka dato sila si Abing Joni, Terrio Michael, Wilson Ogario, Bellarmino, Rinier, no? Yung man sa mga to ang Series Bus Liner, body number 896, Marlo Beliones o Ian Dave Aparece. Thank you! Salamat sa inyong pag-monitor. Yung man sa kadto ang mga empleyado usab sa mga karumurong na may klase ning pagsibya nato, no, mga bata. Apan sayo na kita gyapon mga ligo bisag way klase, mas mayo mo na maligo kita sa yung buntag aron mo nga mga init sa kalawasan. Gamit ang Celebrity Kotik Beauty Soap with glutathione and papaya extract with natural moisturizer. Usa para dili mag-dry ang inyong skin. Unya, mahimo kitang kutis porcelana, kutis artista, younger looking. O doon na nga ni mo black heads, white heads. Doon na ba kay up or katol-katol. Doon na mo rag din mo masabot ang imuhang skin problems. Doon na kitay bilang mga skin, mo repair usap kini. Celebrity Kotik Beauty Soap. Mas maayo nga mas maayo nga nag-adto nimo sa butika, tanaw nimo og kanang na ang unsayngan ini dunay tatak seed marketing. Oy, kumusta dito si naminaw ko karon sir sa ako'y pasultihon, God bless. Daghan mi nga rin naminaw sa imo gikan ni Brian Blanca to na sa gawa sa nasod Goliath. No, naaran ni siya din Bam, nya fans kay ni tao na to dinhi sa ato ang kun ako pasultihon. Oo, ang ako lamang usbot diri Goliath wala ko madaang lista kay daghan po laging maminaw na tong kun ako pasultihon sa gawa sa nasod pinaagi sa Facebook, no? Salamat, thank you. O sa tanan po na itong mga followers sa Kakigol o sa tanan mga followers na to sa RMNDYH Facebook, salamat kay ninyong tanan o padayon lang ta sa pag-subscribe o pag-follow sa ato ang mga programa dinhi sa RMNDYH Facebook, ha, labi na yun sa muntag, labi na straight to the point Attorney Rufil Banyok kunya sa gabi hangtod sa gabi, basta subscribe lang mo sa mo ang DYHP page o RMNDYH Facebook page mo na siya tan-aw ninyo din, ha. Salamat kayo. Unya mga kaigsunan bisag asa to, no? Bisag unsay ato makaon, unsay ato mainom, bisag unsay ato ang labi na gyud makainom daga ng imnunon nga makahubog, purtig yung daga ng tuksin nga mupundo sa tong lawas mga kaigsunan. Kini kanang tuksin taon mao man mo daot sa blood cells. Ang blood cells ato mo'y tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa ato ang kalawasan. Ini kadaot gyud ana, piti gyud ka. Daghan gyud kay mga major nga mga sakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug pa datong balatian. Kining constipated ta kani gyud ba, grabe gyud kayo nya atong kidney problem, grabe sa gyud kay na. Mao na mga major gyud nga grabe kayo nya. Atong toxin nga napundo diya ta sud sa atong kalawasan. Mao na nga ato ng flash out ang toxin pinagi sa pag-inom sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Simple ra gyud kayo, usara kapsula usa ka oras sa di pa ka mukaon mura lag maintenance ni produkto na kay balatian. Kinalan buntag unto hapon katulog gyud kay inom usa ka kapsula ngadto duha ka kapsula usa ka oras sa di pa ka mukaon. Unya imnan gyud na to 8 ngadto sa 12 ka basog tubig matag adlaw. Busa kung gusto kang muwagtang kan mga toxin sa imong kalawasan nga may sa imong balatian o karon ligon gyud kanunay ang atong vital organs, inom gyud tam batag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kini mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres, okay, ang sender dato karon adlaw. At sender dato Ate Pres si Inday Marsing. Kanis Marsing Ate Pres kanabang na mga banagsuo siya mga igsuon karon nag-meeting sila kay paano lagi bahino ng ilang mga kuan ang kining usa niya ka
magguwang ti pres reklamador magayo. Nya ngano ko nung bida ngano mangayo pa man taon magbahin no mga pobre man kay midiri kamo maayo naman mo pagkabutang ila mo bayo lagot ra sila ate pres. Di lang niya bahinan niya iyang igsuon kay tungod kay dato na. Tinuod na. Sa ka ba? Ang sabi? Imuha man may katungod man gyud. Katungod man niya. Bahinon ko na ninyo. Bahinon gyud tinuod na. Onya nagsumbagay siya siyang bana ate pres. Si sa tong iyang manoy niya nga Tibor. Dili si Tibor yang katong manoy niya Katong iyang Bana ni Marsing. Kisa to yung pangan ha? Makoy. Si Makoy. Ang katong usa magguwa nga masakit to magkalit lang pagpahinga limot katong man si Nonoy. Nonoy, mao to mingon sa nag-usam ta dinhi. Malibdano na, no? Malibdano na. Liwat sa nagda, kadi katultol. Di na katultol, magbarog lang matug. Ayos. Kaluoy. Kaluoy taon. Kanang sa'yo basa na to diha bambe? Basahir ni sila bam? Sa dili pa, kadibitong paglali sila sa yuta. Ang kanang mga ako naibawaan nga bisag anak sa laing asawa, bahinan man gani sa yuta. Bisag dili legit nga anak, dili legitimate. Tagaan man ganing bahin gihapon. Di tao no, kanang kinaluoy lang ba no? Kana na ba isuon kayo? Kung ari ka sa panultihon 22, 28. Ayaw gayod balhina ang karaang utlanan sa inyong yuta nga gipahimutang sa inyong katigulangan. Kaya kung gibasa kay pananglitan ni butang nato Augustus Makoy nga siya ray kaangkon sa yuta kay sir kon ni nagkalisod dili la pelon si Marsing. Maigo siya ning ingon nga ayaw balhina ang utlanan kay ang utlanan murag bayan naman lang di man siya mamahin. Dili man eksakto. Abi ni mo Makoy, Marsing, kana si Makoy, wag gina sa kahibaw, kay bisan og pobre ba ka o dato ka, bahinon dud kay anak man mo. Mag-angay jud mo. Pananglitan karon kay nagkasinukmagay naman na palitan, magdako jud ka mo, maabot mo sa, ipatawag mo sa barangay, mas maayo or mahibaw na si Makoy kung asa siya nasayop. Pero katong iyang igsuon nga murag kuan kayo, may panihangyo siya sa Si Makoy si Makoy may panihangyo siya sa igsuon nga arang pagkabuta nga dito ga ilang kog gamay ana imong bahin dahil para mudako akong yuta. May panihangyo kadi kay may buto sa puti pero iya pinataas mo gud iya gamit man niyang kuan man manuyo man sa dayon. Unsay tawag ana sa kanang og sa pagkaon pa sirok nga kana kay kabtangan hangol. Hangol pero dili maayo. Kinahanglan bahinon na pero nihangyo lang unta siya. Hangyo lang ta siya. Pwede magpingon siya nga day. Ay tagdamay ana day dako lang ring ako day. Pananglitan buta na to pananglitan pulo ka hektarya. So ay butal tuksiya aron tarong pa kayo sila asel tag 3. Pwede mag-ingno nga kanang pwede inyo kanang tunga lang dos tunga lang inyo ako ali ako lay 3. Hangyo lang ko day tabang lang nimo ana ba. Tabang lang. Ya, kanang musugot di ay. Yung sa mga lihok ko noon sa inyo mo, mutukuan lang. Ano ba? Dili ipaagi sa kasuko o kalagot. Init mo gud iyang laing ka isdan. Samot man ninon. Sakto to mo, samot ang imong kun kuan ka kanang dili manikas no kanang mukuan ka sobra ba nga dili ila inyong kabubuton nga gibahin imong kuan imo jung kuan katungod samot ka sakto yung gigon nga samot ka dili mo minto ang imong panginabuhi. Sakto kanang sa pagsugod lang sa meeting lang daan gusto mo siya nga permis ang taas tingog lain jud siya gawi unsa ka og sa pinaka magwangan lain jud siya gawi siya pa kay kana magwangan mo idretso niya dili niya tagana yung mga manghod tanaw ni mo ate pres kung nasukot, dili ka to si high blood sa man. Ay, dili, iya gito. Kung dito pa panangalitan natin, pretong tanong ni mo, namuha na daan niyang naong? Lain jud, lain gyud. Og dito pa ko talagang away ako magkita, lain. Unsa man? Ang umoy ni Puwa. Salamat ako na kating tulumanon. Kuragang Pasultihon.